makashoot. Data karon sa Himampangon, Aluginsan, Cebu. Nagsubit-subit mi. Andring. Ang kauban no. Pakuan sa ta pa. Pakuan sa ta palain sa tabinyo. Kadito ang project niya bay murag dugay pa mahuman. Sorry sa tanah, subit-subit nih, subit-subit. Oh, wow. Palipas pa na 1 oras. Oh, dar, meron akong pao, no? Oh. Wala magikaon. Oh, duwi siya ba? Wala siya kaon. Ora. Oh. Wasig kaon niya akong giilisan. Ilisan lain na sa di siya nga kuan. Pero di lang gid sila murag nang hunger strike man ang isda. Murag di kuan siguro ni ko anda. Simpatiya sa ning Duterte ni mga isda ba. Ako mga paon kay siya ta. Joke lang bitaw ha. Ako mapaon kasi to. Company siya ora kapag mga kuan ni. Pero kaning gidaan na mo ron, mao kaning gitagak na mo ron, mao na ni ang among tested yun. Tested and proven. Oh. Tulo na kabukag na kuan na ni, nakuha. Karon namin diri sa kuan Aluginsan. First time para kong aridre, Himampangon daw ni. Kaya mga pambot rin, nasa ilawom sa kuwan kibutang sa mga kabatuan. Puro kayo itong video isa kay maot magod. Pero kagmay ka maot. Si Pahardo o si Kapagnot o si Leo Santos Rostria Santos Ros supporters na nituan Kraken o mapildi kay San Miguel uhilak na siya. Indo to daw bukid doon na yung balay. Bukid-bukid diri. Adap din ka mailawom kay diri ang dagat. Cambio dere yo. Mo sa gitawag og Himampangon kay pangpang gid siya. Pangpang mo ya, ang dagat lawom kay sanan. Dere lawom na kayo mga nana sa mga 400 feet or murag musubra panguro. Kuha na nga area Barili. Gikan ng pinamungahan.
kuan ani. Lunsod magyan kuan. Alukinsan. Ya pinamungahan. Taga pinamungahan ta. Sagol stroll gini mo ah. Kung matimingan nga makakuha aw. Sabi na ko ang kuano. Pag-apo, wala po may bound. Oh. Wala po. San Miguel nga ba wala po? Sige, may shot. Papay may shot. Amping mo na naman yung shot. Ay, madulong namin uli. Kuha naman eh. Kuha namin. Packing namin. Pero meron, lain na mo ang lure gigamit niya. Karon ilisa na mo katong amuang kuhaan good. Karang killer good pa, killer. Kani o, kuan nindot man sa diyo. Buwi kayo mo.